Siyudad project sa Kapitolyo, madayon na gyud. Ombudsman mipasalig nga dili magpagamit sa mga politiko aron pagdaot sa mga kaatbang niini karong eleksyon. Mga beneficiary sa emergency shelter assistance niadtong bagyong Yolanda, formal nga mereklamo nga wala makadawat sa insaktong hinabang. Mga empleyado sa City Hall nga may protesta atol sa sesyon kagahapon, gihulga nga pagkasuspensohon. May hapon Sugbo, Kabisayan. Dulan sa libo ka mga taga San Francisco, Camotes, may reklamo nga wala makadawat sa emergency shelter assistance gikan sa gobyerno. Midangop sila sa ombudsman aron magpatabang. Kini ang giaksyon na ni Jinky Rosit. Formal nga may reklamo sa Office of the Ombudsman Visayas kini mga residente gikan sa lungsod sa San Francisco sa isla sa Camotes, batok sa ilang mayor, Municipal Social Welfare Development Office ug 15 ka mga barangay kapitan. Sila ang mga biktima sa miaging bagyong Yolanda nga beneficiary sa emergency shelter assistance sa gobyerno. Ang mipirma sa reklamo miabot og dulan usa ka libo ka complainants. Ang kadaghanan kanila wa pa makadawat sa shelter assistance samtang ang uban mireklamo nga gikaltasan ang hinabang alang kanila. Si Nay Arsenia miingon nga di makatarunganon ang pagbahin sa hinabang gikan sa gobyerno. Dili ngayon ma'am kay ngano nga dili kadtong mga duol hinuon sa mga parinti sa iya sa kapitan namo or konsihal gitagaan man why dapat for ma'am bag-o pa lang nagpuyo sa amo. Dito sa Manila ang uban ngano nakadawat man hinuon. Ang reklamo suportado sa konsihal sa lungsod nga si Edgardo Toton Maningo. Wa siya mabalaka nga base no pasanginlan siyang namulitika, labi pa kay naglaraw siya pudagan pagkabisi mayor karong piniliay. Akong gipasabot ang mga tao daan nga ang kaning akong pag-ayuda ninyo dili ni pasabot nga kanang tao tamo or naamoy partisan sa politika. Ang ako lang nga gusto mo mabarog sa inyong sitwasyon, tabangan tamo. Suway nga gikuhaan siyang habig si Mayor Ali Arquiliano apan di kini makontak sa iyang telepono. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Dalaga nga biktima sa gang rape sud sa usa ka boarding house karon may atubang sa mga tigbalita aron isaysay ang tinuod nga gibuhat kaniya sa tulo ka mga sospek. Ang aksyon gisundan ni Ray Pasaporte. Kuya gamit sa akong igagaw. Ako igagaw yung duha ka amiga na akong abet nga silingan na sa namo. Nag-inom mi dito sa Mango. Dila na ko mention ang club. Ni atubang sa mga sakop sa media kaganihang buntag ang 21 anyos nga biktima sa gang rape niadtong Lunes sa usa ka boarding house sa barangay Sambagdos. Si Ann, dili tinuod niyang pangan ni Saysay nga samtang nag-inom sila sulod sa clubhouse sa Mango Avenue dunay ni duol kaniya nga lalaki nga nailhang si Mark Anthony Dompe ug nitanyag nga makig-ila-ila apan nagdumili siya sa kahadlok nga unsaon unya siya niini. Sawa pa siya miadto sa CR. Laing lalaki nga kauban ni Dompe ang miduol kaniya ug mihagad kaniya ug tagay. Nagdumili unta siya sa pag-inom niini. Apan ang maong lalaki mihangyo nga respetaran siya. Hinungdan nga iya kining giinom. Apan wa magdugay. Nalipong matud pa ang biktima hinungdan nga nisulod siya sa pansayan. Sa iyang pagawas, misugat kaniya si Dompe ug mitanyag nga makigkuyog kaniya. Apan nagdumili siya niini hinungdan nga gisumbag siya sa tiyan ug nalipong. Mao na lang ang iyang sunod na matan nga ana na siya sud sa boarding house. Ang caretaker sa boarding house nga si Peter Bindanillo nga nadakpan sa hot pursuit operation sa kapulisan sa Fuente Police Station 2. Mao'y katapusang ni patong kaniya ug iya pa kining gipatiran. Gani nagpakiluoy pa siya ni Bindanillo ug inaytabangan siya. Gitukmod siya pagawas sa boarding house nga nagsulob na lang og underwear. Wala ko buwan dito sa gawa. Lama ko gituon nga mo ba mga pagtawa na kababay sa pimakabila sa kugibati pero yun ako yung katawa. Ikatawa na kanila ano lang ikala ko. Kasi kasi natanong ko na sila iwas ako. Ang ganun nila ko katay na lang ko dito katay nga nilin ako. Nilin ako.
Nagpasalamat ang biktima nga dunay duha ka bayot nga nitabang kaniya. Human siya gipahimuslan og gibinaboy sa tulo ka mga suspek. Gimakaksab sa biktima nga di siya hubog kundili nakainom lang siya ni adtong higayuna. Kuwang alang kaniya ang pagkapreso sa mga suspek. Sanglitwa na siya ikaatubang sa mga tao. Mark, kung di mo makakapagkita na konsensya na lang ako sa mong gibuhat sa ako, Mark. Namatay mama, Mark, na ako may gago ka pa ba? Wala na ako talihan ako, Mark. Di naman ka magkabayan. Di naman ako magkabayan ng lakan, Mark. Ako di ako kagataw. Wala na kakakita ng mga anak ng mga tao na kailan na patungkol sa gibuhat na ako. Ang biktima nakaangkon og bunog samad sa iyang tiil lakip na sa iyang bugan. Samtang gituuhan, gipasuan og sigarilyo ang sampot ni ini. Buot sa iyaan sa biktima nga madakpan ang laing duha ka kauban ni Bindanilyo. Labi pa kay suway nga nagkutlo sa iyang kinabuhi ang batanon. Nag-ana yung kus adobo sir, magipagsuod ako pag umangko nag-ana na lang. Sa mama, hirip ko. Katangi ngayon na murag kong nalipong kay ang rescue niya gaginan nga akong mama ug akong lula puro high blood. Kita ba mis ambulansya sir? Grabe sila gibuhat sa akong pag-umangkong. Actually, gagahapon, na-file yun kaso sa tulo ka suspect sa gang rape. Ang duha ni at large, ang isa, kaning isa, arrested ni siya, pero na-waiver ni siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ombudsman may pasalig nga dili magpagamit sa mga politiko aron lang pagdaot sa mga kaatbang niini. Kini gipadayag sa buhatan sa Visayas Ombudsman, hilabi na nagkaduol na ang aksyon. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Hugtanon karon nga gipaybaw sa tigpamaba sa Office of the Ombudsman Visayas nga di sila magpagamit sa sibisan kinsang buot mo kandidato alang sa mga personal nila nga katuyuan, labi pa kay nagkaduol na ang pinili ay sunod tuig. Giklaro sa maong buhatan nga ang ilang hukom magdepende kini sa mga ebidensya nga isangat sa mireklamong individual. Nahimo ng pamaagi sa mga politiko sa pagdaot sa ilang kaatbang pinaagi sa pagsangat og administrative complaint. So regardless of the motivation of the complainants, tan-awon jud namo ang evidence nga ilang ipresentar diri. So whether kana nga complaint is politically motivated or ang ilang rason is really to seek redress sa ilang grievance against a public official, ang ebidensya man jud mo among tan-awon, dili ang motivation. Busa auhag karon sa botan sa ombudsman ngadto sa tanang buot mo kandidato nga kung mahimo susihon daan o kaha siguruhon nila nga wa sila mga pending nga kasong administratiba aron sa ingon hanay na ang dagan sa ilang pagpangampanya unya. Of course, sila mismo makaibaw na if naay pending case against them because kanang ang among due process requirement would require them to kanang file a counter affidavit or a position paper in the administrative case. So sila mismo makaibaw kung aduna ba or wala sila kaso nga pending diri sa ombudsman. Pagkakaron ang ombudsman adunay 65 ka admin cases lukop ka Bisayan nga naglambigit og elected officials nga kinahanglan nilang sulbaron sud sa 100 days lamang. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga kawani sa Cebu City Hall nga misalmot sa kalihukan kagahapong adlaw posibleng masuspenso o gunom kabuan ngadto sa usa ka tuig sigon sa Civil Service Commission. Ang detalye giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Gikabalakan nga masuspenso ang mga empleyado nga misalmot sa gipahigayong panagtapo kagahapong adlaw at ubangan sa Cebu City Hall. Kinsa nagkahiusa sa pagpakita nila og suporta sa gihimong pagsuspende sa supplemental budget dinhay sukip ang mga incentives sa mga kawani. Gipasabot sa Civil Service Commission nga base sa 1987 Constitution ang empleyado adunay katungod sa pagpagawa siyang kasagmuyo apan aduna kini limitasyon. Sama na lang sa pagsulob og armband o color coding. Apan hugot nga gidili ang pagsalmot sa usa ka government worker og mas rally labi na kung matunong sa oras sa ting trabaho.
And in mind, Manggod, when we join government service and when we take our oath, primary concern gid nato is the delivery of public service. So in no instance gamito nato ang official government working hours for our own interest, no, like to signify or to make a stand sa ato ang side of a particular issue or concern. Sa pagkakaroon, padayon pang nanguha og dugang ebidensya ang Civil Service Commission sama na lang sa pag-ila kung kinsa ang mga kawani nga misalmot sa kalihukan. Ang mapamatud ang misalmot, posibleng masuspenso og 6 ka buwan ngadto na sa 1 ka tuig. Ang mayor siyang bahin miklaro nga wa makabalda sa operasyon sa Cebu City Hall ang gihimo sa mga kawani kagahapong adlaw. Gihimakak sab niya nga 1 ka rally ang nahitabo kagahapon. Usa lang kuno kadto ka paagi pagpaabot sa ilang mga advokasya. Panghinaot sa mayor nga di lang unta maapektuhan ang mga empleyadong igo lang ni padangat silang kasagmuyo sa gihimo sa majority sa konseho kalabot sa supplemental budget. You know, I wish they should not be doing that because when general welfare already is being prostituted, not respected, people are encouraged, people will have to make a stand because there is a constitutional provision for that. That's basically assembly, the dress of grievances. At kita bitaw mo mga tao, mga bot lang diha. May mga ginganlan og if sentiments can come, don't stifle it. It's not going to be an everyday thing. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade, Vistil News 5. Mas gipahugtan karon sa Police Regional Office 7 ang pagpatuman sa seguridad karon sa gisugdan na ang ikaduhang hugna sa APEC Ministerial Meetings dinhi sa Sugbo. Mas gipahugtan karon ang seguridad sa mga delegado sa APEC nunot sa nahitabong kidnapping incident sa didto sa Dipolog City. Ning bag-o lang nakadawat og impormasyon ang PRO7 gikan sa Dipolog City Police kabahin sa nahitabong kidnapping incident sa ilang lugar. Usa ka Rolando del Torcho, Italian national, ang giingong gikidnap sa 6 ka mga tao ug gisakay sa pump boat. Matud sa directorial staff sa PRO7, gimanduan na nila ang tanang provincial director sa Bohol, Negros ug Cebu Province sa pagpakatap og personnel aron motabang sa pagmonitor sa lugar nga posibleng taguan sa mga kidnappers. Dugang nilawas nga hugot nga seguridad ang ilang gipatuman, sanglit daghang mga delegado ang ania dinhi sa Sugbo nga mao'y sagad sa target sa kidnapping. The full security for our delegates, they are now all in place. Kay higher level ra nini ang mga delegates, these are the ministers. Gisugat og rally sa mga militanteng pundok ang ikaduhang hugna sa Asia Pacific Economic Cooperation Meeting nga nahitabo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan kapulisan sa maong syudad daling nangabot aron babagan sila sa dako nila nga kalihukan. Aksyon gisundan ni Ray Pasaporte. Sayo na nago sa usa ka hawan nga luna sa Barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga sakop sa mga militante nga pundok. Nangabot usab dayon ang kapulisan nga mihangyo nga di na lang idayon ang rally. Okay ra, but after 10 minutes, sinahina na ito pala ko. Hindi naman na pwede allow nga magpundok. Anong nalaman, sir? Ang mga kaon sa konstitusyon, kay no law shall be breached, abridging the right to freedom of expression. Ayaw na lang milalisa na kay kabaw mi sa mga. Wa ko makilalis, okay ra ko niya. Mao lagi. Namugos ang mga militante nga gipanguluhan sa bayan muna og piston. Gisaway nila ang Transport Ministerial Meeting sa Asia Pacific Economic Cooperation. Unang mibabag ang hepe sa Mactan Police Station, hangtod nga mismo si Lapu-Lapu City Director, Senior Superintendent Armando Radok ang nagpatunga. Asa man dapit. Ano lang? Wala ko sa may kamay. Kani pagkatapo ka, sugod na ni. Di ba? Doon naman tayo balaod po. Kani katungod na to, mga tawanong katungod, doon na limitasyon. Hindi, pwede sir nakasibog-sibog may gamay lang dito sa akin. Iyo, sa ninyo. Una may kalanduan, alang sa mayoriya. Gitugutan ang grupo nga magprograma dungan sa bahay ni Radok nga di sila makabante.
Nabugos ang mga sakop sa militanteng grupo din sa Sugbo nga ipaday ng ilang rally karong buntaga apan andam kay itong kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa ilang pag-deploy sa lang CDM nga kumpleto karon sa mga gamit aron babagan ang mga grupo. Sa ilang programa, gihulagway sa pundok nga pagpahimos ang pakigsabot sa mas dato nga sakop sa APEC sa nasod nga way paglambo. Alkansi alang nila ang nasod sa pagsod sa mga langyaw nga mga magpapatigayon nga misalikway sa kigayunan sa mga lokal nga mga negosyante. Gisaway nila ang Public-Private Partnership Program nga mo'y gisaligan sa administrasyon nga mopatuman og dagko nga mga proyekto, partikular nga gisaway ang PPP program sa Bus Rapid Transit System sa dakbayan sa Sugbo. Matud sa piston, kapin 2,000 ka mga public utility drivers ang mawad-an og panginabuhian sa first phase sa pagpatuman sa BRT project. Partikular sa sektor sa driver, maapektuhan gid sa og dako. Kung ma-resulta sa kawala na trabaho, wala na panginabuhian, wala may programa ang gobyerno asa sa ipamutang. Aminado ang grupo ng BRT ang tubag sa panginahanglan sa publiko. Apan kinahanglan, mga Pilipino ang manguni ini ug di mga langyaw. Kinahanglan dinhi usab himuon ang mga bus aron barato ug sayon ra ang pagpangita og mga piyasa. Di gusto nila mahitabo ang pagpabaya nga mahitabo sa MRT sa kauluhan dinhi sa Sugbo, pagsugod unya sa BRT. Magbugna ta og tren. Kung magbugna ta og mga bus. Kung panahon sa mga magdaot-daot siya. Ari na dahil ma-automatic, ma-uneran dahil nato. Sa kay ato man. Midagan ako sa kaoras ang rally sa militanteng grupo o na sila mibahad ng moabante. Daling mibabang ang Civil Disturbance Management Unit apan inay mo diretso, miliko ang mga rallyista. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga catering services gimiting sa kapulisan aron masiguro nga maayo ang pagkaon nga ihatag sa mga pulis nga na-assign isip security sa APEC. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Gipatawag sa PRO7 ang unom ka catering service nga gikontrata sa pagsupply og pagkaon sa mga pulis nga gipabantay sa IPIC. Gisiguro sa kapulisan nga managsama ang iserve nga pagkaon sa mga caterer. Human mireklamo kaniadto ang mga pulis sa klase sa pagkaon nga gidalit kanila. Ang PRO7 nag-create og committee nga mututok sa pagmonitor sa pag-atiman sa pagkaon sa mga pulis. During the August and September, nakita man nato nga usa kini sa problema kabahin sa pagkaon. So right now we come up with we have discussed with the caterers. There are 5 or 6 caterers that we have identified who will provide food services to the personnel who are deployed in Lapu-Lapu, Cebu City and Mandawi. Nagkasabot usab ang unom ka caterer og food committee nga parihas kada adlaw ang ilang menu aron walay mo reklamo. Nasabutan usab nga ihatod ang pagkaon 30 minutos human naluto aron init pa kini inig-abot sa mga pulis. So kung ako karon ang pulis, makatanaw na ako karon nga hapit naman ting kaon dili na lang kumo snacks kay gutom. So ma-program na niya karon. Unya it will be it can be adjusted also on their deployment. And then identified na po nato ang delivery point. Asa i-deliver sa caterer, kinsa po'y mo receive nga police para ang katong problema nga nung nadugay dili na ko makontak, that can be resolved. Matud ni Lawas, 300 pesos gihapon ang budget sa pagkaon tibok adlaw. Ug mas daghanon sab ang kanon niini. Lakip na sa tunga sa litro nga tubig. Matud ni Lawas, kun unsa ang pagkaon matag adlaw sa security personnel, maura sab ang ilang kaunon sa control center. Agig transparency, gipakita sa food committee ang sampol sa pagkaon nga usa sa menu sa unom ka catering service alang sa security personnel. Gani, unang gipakaon niini ang mga sakop sa media. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Partisipasyon sa mga kababayenan gipanghimug-atan sa ikaduhang hugna sa APEC meeting dinhi sa Sugbo. Ang report giaksyonan ni Ryan Sorote. Nagtapok na sad alang sa mas komprensibo nga meeting ang mga representante nga mga sakop sa APEC aron mapalambo ang natad sa transportasyon sa rehiyon. Espesyal ang panagtigom karon tungod kay lakip ini ang pagpalambo sa partisipasyon sa kababayenan sa pagpalambo sa ekonomiya ug transportasyon. Gani gipasigarbo ni Transportation Secretary Joseph Abaya ang partisipasyon sa mga kababayenan sa administrasyon ni Presidente Noynoy Aquino.
I'm happy to note that this forum will carry out the Transport Minister's instruction for the APEC Transportation Working Group. Matod niya bayad ako ang kontribusyon sa sektor sa kababayan sa sektor sa transportasyon. Diin lakip na sila sa magplano o mupatuman sa mga proyekto. Pinagi sa pag-abag sa kababayan, mapasaligo ng APEC nga mas mulambo ang usa ka ekonomiya aron makadungan ini ang ubang mga dagko og malambuon nga nasod. Ugmang adlaw, 7 ka mga session ang ipahigayon nga magtukay sa inclusive mobility, developing and sustainable transport system ug pag-encourage sa innovation sa natad sa transportasyon. Panginaot sa gobyerno nga pinaagi sa meeting, mapalambo ang transportation sector nga nabian na sa panahon og mga silingan ini sa Asia. One framework that the Philippines would be sponsoring is the Inclusive Mobility Network. So that's actually related to the first session on sustainable mobility. So it's Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sa mga balita sa gawa sa nasod, mga Russian Navy warships nga nanukad sa Caspian Sea mitira og 26 ka mga cruise missiles sa posisyon sa terrorist group nga Islamic State sa Syria. Tanan nga mga target na igo ug walay sibilyan nga napagan. Ang mga Navy warships nga nanukad sa Caspian Sea mi-coordinate sa mga nasod sa Iran ug Iraq nga maagian sa mga missiles. Ang missiles mipanaw una og 1.5 kilometers sa wala pa kini maabot sa ilang target. Ang mga cruise missiles adunay kapabilidad nga moigo sa target sulod sa 3 metros. Unang nalambigit ang Russian Navy sa gubat sa pag-deliver sa mga kaymanan ug mga supplies sa mga Russian warplanes nga unang gideploy sa Syria. 120 ka mga combat sorties ang nahimo sa Russian Air Force nga karon giapilan na sa Russian Navy. Airstrikes gikan sa Saudi-led Gulf Cooperation Council mipatay sa 15 ka mga sibilyan ug miangol sa 25 ka mga tawo nga mitambong og kasal sa Yemen. Apil nga napatay ang usa ka tribal leader nga nailang misuporta sa mga rebeldeng Houthi nga nagigbatok sa kagamhanan sa Yemen. Kini na ang ikaduhang kasal nga naigo sa airstrikes. Sa unang airstrike, kapin 130 ka mga tao ang nanambong sa kasal ang napatay. Ang mga Houthi gikatahong miuyon sa usa ka Security Council resolution sa United Nations sa pag-undang sa gubat. Nailog na usab ang sa pagbalik sa Yemeni government forces ang katapusang mga kota sa mga Shia Houthi sa Arib province. Ang mga airstrikes tuyo nga mitarget sa tribal leader sa Sanban region sa Damar province. Ang gubat mikalas na og kapin 4,000 ka mga tao sa pinakapobre nga Arab nation. Midawat na ang Indonesia sa gitanyag sa Singapore nga hinabang alang sa pagbatok sa ilang forest fires. Ang gobyerno sa Indonesia midawat na unta kaniadto sa tanyag sa Singapore apan kalit lang mibalibad kay makaya ra kuno nila. Ang Singapore dugay nang nangayo sa kagamhanan sa Indonesia sa mga pangalan sa mga kompanya nga gituhuan nga responsable sa haze. Ang Singapore mitanyag sa ilang eroplano alang sa cloud seeding operation. Lakip usab nga gidala ang duha ka eroplano sa magdala sa firefighting assistance team gikan sa Singapore Civil Defense Force. Usa ka helicopter ang makadala og tubig ipagamit usab sa Singapore. Mitanyag usab ang silingan nga nasud sa Malaysia sa pagkigbatok sa forest fires human gatusan sa ilang mga eskwelahan, giserhan tungod sa grabeng aso. Cebu City Mayor Michael Rama hugot ang baruganan nga angayang gamiton ang supplemental budget diin kuhaon ang mga incentives sa libuan ka mga empleyado sa City Hall. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminada Vestil. The Budget and Finance Committee wants to meet with the local finance committee. Will you allow it? No. Way plano si Cebu City Mayor Michael Rama nga abuto ng Local Finance Committee ug Committee on Budget and Finance sa Konseho aron unta hisgutan ang mga posibleng laing source of fund nga makuhaan samtang nag-ung pa ang supplemental budget. Why? Who is the mayor now? Matod niya, ang Committee on Budget and Finance mauntay angayang mopadangat sa mga plano sa mayor, dili kay siya na hinuoy manduan sa mga gusto ni ining mahitabo. Si Rama miingon nga iya sa executive budget ang ilang giduso og sa ilang pagdawat, ilang susiyon kung angayan ba kining aprubahan o dili. Si Councilor Margot Osmeña nga maoy nangulo sa Committee on Budget and Finance sa Konseho, misugyot nga papangitaon una og laing source of funds ang mayor og dili magsalig sa halin sa South Road Properties. Why will she be having a meeting? She wants a meeting, she should see me and I'll tell her what to do. And I will repeat
approve or disapprove the budget. Tataw matod pa nga ang personal nga interes lang mao gihunaw na sa mayoriya ug dili ang ikaayo sa kadaghanan. Matod pa sa mayor nga angay untang di mahadlok ang konseho sa usalang kakaso tungod kay mi-comply man kini sa mga requisitos. Andam sab ang mayor nga magpaapil sa maong kaso kung mao man lang gani ang gusto nilang mahitabo. Ano ko mahadlok ka na sa kaso ha? Ano usa nakahadlok ka na ko ana? Asa man kwarta? Unsa man transaksyon na? Naay nangawat? Wala. Naay bidding na. Naay position na. Di wala annual budget, wa pa supplement budget. Maabot na lang taog eleksyon. So usa nga hitabo? Padong sa tao. Muna tao, kung dili mo mamarog, di ta mamarog kanus aman. Kung dili kita kinsaman. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade, Vistil News 5. Gibuksan kagahapon ang Mandawi Expo. Kini nag-display sa mga produkto gikan sa nagkadayang industriya sa Mandawi City. Kini ang giaksyonan ni Edwin Cañete. Magdaso kunya sa mga delegado sa APEC meeting ang bag-ulang nga giablihan nga Mandawi Expo. Ang Secretary General sa APEC nga si Maria Angelina Santa Catalina na mahayag nga mo-coordinate siya sa kanagkuhan sa Bureau of Tourism aron masuroy sa mga delegado sa APEC ang display sa mga produkto sa syudad. Well, I will mention it to the Department of Tourism because it is that department that organizes the tour. I will recommend that it is a destination point because of course it's a wonderful showcase. Makita sa Expo Mandawi ang mga souvenir items sama nining duha ka kabayo nga gigama sa mga gamot sa kahoy ug kining sports car. Si Mandawi City Mayor Jonas Cortez nagpasalamaton kayo sa tanan nga mga kompanya nga misalmot sa kalihukan. Gipanghinaot ni Mayor Cortez nga madayon ang gipasalig ni Presidente Noynoy Aquino nga mohatag og hinabang alang sa pag-ayo sa CICC aron aduna na sila permanenteng displayanan sa ilang mga produkto. Expo, a permanent site, and the good thing, the President Pinoy pledged support to rehabilitate the CACC. That's one of our intention, no? Naanag tay permanent site para sa Mandawi made products. Nang hinaot si Cortez, buot nilang buhaton ang CICC nga one-stop shop alang sa mga turista nga mangita o mga badala inig pauli nila. Mahimo usab kini nga kahigayunan sa mga industriya sa Mandawi nga makakita og mga bag-ong market sa ilang produkto ngadto sa gawas sa nasod. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Team Rama masaligon nga makabot nila ang mayoriya sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo human sa eleksyon sunod tuig. Ang aksyon sa politika gisundan ni Leslie Caminade Vistil. Masaligon ang Team Rama nga malangkat nila ang kadaugan sunod eleksyon kini tungod sa mga taong naglangkob sa ilang line-up. Lord, I'm not worthy that you should enter. Sayo kaganihang buntag, nagmisa dinhi sa makasaysayanong Port San Pedro ang tanang sakop sa Team Rama. That's why I'm looking at this other man. Human sa misa, gitag sa tagsa og pailaila ni Mayor Michael Rama ang tanang kandidato ubos siyang partido. Gisunod sabdayon ang pagbindisyon sa mga kandidato. Matud pang Mayor Michael Rama sa nasaksihan sa gihimo sa BOPK sa session kagahapon, nagpakita lang og unsa sila nga klase nga pundok. Kagahapon, gibabagan sa mga kaalyado sa BOPK ang pagtuki sa supplemental budget sa Dakbayan sa Sugbo. Alang sa mayor, ang mga tao na lang ang mag-igo sa ilang buhaton sa BOPK. Let election come today, all of them will not make it. Yes. The way they are posturing, they're not helping the public. They're thinking and making one case as a reason. That's a cheap gimmickry. Opponent is a formidable opponent. And of course, you have seen how as presiding officer, Ms. Father of the council, I perform. And I believe that the citizenry will judge that despite the odds, we were able to produce meaningful legislations. Gipadayag usab sa ilang kandidato pagka-congressman sa North District Alvin Garcia nga ang North District nagkinahanglan og fresh nga naong og fresh nga panghuna-huna. Gipili niya ang Team Rama tud kay iyang nakita nga for the win na ang maong grupo. First of all, na ako sa winning team. Yeah! Dugay naman kay na si Raul, no? Ang distrito kinanglan og bag-ong panghuna-huna, bag-ong panglantaw para mulambo pag-ayo, no? So that's the second advantage, no? And there are still other advantages, but those two are for me very revealing.
Samtang maisugunsab nga taako ni Jerry Carrillo ang dalan pagka-congressman at bang Congressman Bebot Abellanosa. I don't want to compare with him. Ako lang, let's give the South District a better choice. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Maugad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!